mga bituon nga nagtudlo sa agianan paingon sa anak sa Diyos nga Amahan. Ug gusto sila nga motanaw ug mosimba. Busa ilang gisundan ang maong bituon ug nagpadayon sila sa paglakaw ilalom sa mainit nga adlaw ug hangtod miabot ang katugnaw sa kagabion. Ug sa diha-diha ilang nakit-an ang batang Hesus ug nagmalipayon kini mga naadmanong tawo. Busa ilang gitagaan og mga